Ang kainit karon sa panahon nakatampo sa pagkainitable sa atong mga binuhing iro. Ang City Veterinary Office sa Dakbayan sa Talisay adunay pahimangno sa mga pet owners aron malikayan kini. Si Chona Carion sa report. Bisan kun wa pa opisyal nga gideklarar nga panahon na sa ting-init apan atong nasinati karon ang grabing kainit. Ang maong kahimtang usa sa mga hinungdan nga mairita ang mga iro nga moresulta sa pagpamaak. Suma pa ang mga iro taas ng daan og temperatura sa lawas itandi sa tawo. Ang ilahang body temperature is 39 good ang normal, no? Compare nimo sa tawo nga 37. So kung inani nga sobra sad kainit ang panahon, mas dako ang chance nga irritable sila, no, gamay mabikil, kanang pwede silang makapaak. Maong sa mga dog lovers diha, ang suhestyon ni Dr. Mary Tessa Alo, City Veterinarian sa Talisay, nga kinahanglang liguon ang iro kaduha matag semana. Unya painon sila kanunay og tubig. Matod ni Alo nga ang iro dili panington o pinaagi lang sa laway sa ilang dila, sila ma-relieve sa kainit sa panahon. Atos lang nga timanon, no, ang ilahang pag-feed nato nila dapat lang on time sad, no, oras pod. Hatagan to sa sakto nga nutrisyon, mga vitamina, nya abundant water gyud, especially no abundant clean water gyud kay need kay na sa iro kay kanang iro wa ba na sila mga kuan kana di ba na sa panington para sa tawo. Niadtong tuig 2018, miabot sa 3,572 ka bite incidents ang natala sa Talisay City. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.